bagong papawid na lang salita ng Diyos. MFCN TV! TV! Maayong adlaw, kini ang inyong ubos nga alagad, Bishop Butsi Pala. June 21, 2020 o ang atong part 2 sa pagsaulog nato sa Father's Day niining adlaw. Akong gihangyo ang mga kabataan sa paglingkod lamang, walay maglangas, walay magtindog-tindog, walay magsigig saba, hilak-hilak. Uy mama, ayaw po siyang kusia. Aron di hilak ang bata kay makadisturbo sa atong pagtuon nining adlaw, sa atong pagpadayon sa part 2 sa Father's Day celebration. Alang sa tanang mga papa nga nagapaminaw kanako karon, dili lamang sa Mission for Christ Ministries, kundi hangtod na sa tanan nga maabot nining atong teaching video sa part 2 sa Father's Day celebration. Ako kamong gitimbaya sa maayong pagsaulog ug malipayon sa pagsaulog sa Father's Day. Dili kini buti pasabot nga kinahanglan dunay handa. O dili kini buti pasabot nga kinahanglan dunay gyoy espesyal nga mga regalo. Ang pinakaimportante, masabtan sa tanang mga papa, mga tatay, mga daddy, mga dada, o unsa may tawag ninyo sa inyong mga papa, masabtan sa matag usa ang unsay trabaho sa usa ka papa para sa pamilya. Para dili nato malimtan ang part 1 sa atong mensahe sa Father's Day Celebration 2020, balikan usa nato ang 5 ka mga punto nga atong gitun-an atong milabay nga Domingo. Una, ang mga papa mao gyud ang mga decision maker sa panimalay. Ikaduha, mahimong good example gayud ang mga daddy, mga papa para sa pamilya. Ang ikatulo, ang mga papa kinahanglan maayo gayud mo plano para sa pamilya. Dili pwede nga si papa di kabalo mo plano para sa pamilya. Ikaupat, love your wife next to God. Mga papa, higugmaa ang inyong mga asawa sunod sa Ginoo. Pwede ba sabot? Una ang Ginoo, ikaduha gyud ang asawa. Dili pwedeng ikatulo, ikaupat lamang siya. Ug ang katapusan, alang kini sa bana og asawa, ang beauty makita gyud unta sa kinaiya. Dili pwede nga maayo ra tawag pa-beauty sa gawas aron ma-maintain nga murag dalagag ulitaw gihapon, pero ang sulod nato bulok, ang atong kinaiya, ang atong karakter wa ma-develop, kanang tanan palpak gihapon. So ang basihan gyud sa tinuod nga katahom naa gyud sa kinaiya nga Dios nun. Ug kung mag-uban ang physical ug ang atong godly karakter, mahimong mga matahom. Wow! Makaingon ako, wow! Mao kanay tinuod nga beauty. Glory to God! Yahoo! Muna ko ana ang atong tagaan gyud og bili sa atong pamilya. Tagtuo ako, usa kamo kamalipayon, Dios nun, hayahay, haruhay, malipayon ug malinawon nga pamilya ining atong panahon karon. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon, paminawon usa nato kini usa sa akong original nga komposisyon nga awit. Original music. MFCN Davao. diha sa imong trono.
nagagiya sa tanan. Dayon ka, dayon ka, ikaw ang akong Diyos. Dayon ka, dayon ka, dayon ka, Diyos ka naming damhanan. Dayon ka, ihalamang kanimo, tinuod na paghigugma. Ikaw ang katagbawan, yukuan sa tanan. Dayon ka, dayon ka, ikaw ang akong Diyos. Dayon ka, dayon ka, dayon ka, Diyos ka naming damhanan. Dayon ka, Diyos ka naming damhanan. Dayon ka, Diyos ka naming damhanan. Dayon ka. Original music. SCN Davao. Okay, let us proceed sa atong discussion karong adlaw sa pulong sa Ginoo. O mga bata ha, dili gyud magluhag, dili maglakaw-lakaw, dili magsaba-saba, dili maghilak-hilak kay makadisturbo kamo, magpuyo og lingkod lamang mga kabataan ha. God bless. Ang unang punto nga atong hisgutan niining kabuntagon karon ang mahitungod sa paghigugma sa bana ngadto sa iyang asawa. In Ephesians chapter 5 verse 28, busa ang mga bana kinahanglan gayud maghigugma sa ilang asawa sama sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon nga lawas. Tungod kay ang magtiayon usara, ang nagahigugma sa iyang asawa, nagahigugma sa iyang kaugalingon. Nagtuo ako nga nakadungog ang mga bana sa bersikulo nga akong gibasa. Ayaw pagkalot-kalot sa imong ulo, kay importante kini nga masabtan gyud sa mga bana nganong higugmaon ang asawa sama sa atong kaugalingong lawas. Atong paminawon ang gisulti sa Biblia sa Genesis chapter 3:24. Busa mao kini ang hinungdan nga mubiya ang lalaki gikan sa iyang amahan ug inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Paminaw pag-ayo. Ug silang duha mahimong usa. Alang sa mga bana, angay lamang kining hinuktukan. Na kung dili nimo maatiman, dili nimo mapakitaan sa mga maayong gawi, ang imong kapikas samara ng imong kaugalingon ang imong gisakit o gipasagdan. Maunang wala masayop si Apostol Pablo sa iyang gisulti sa Episo 5:28 nga mga bana higugmaa ang imong asawa sama sa paghigugma sa imong kaugalingong lawas. Ay. Maunang kung nasayod lang gyud ang bana,
Nga ang iyag yung responsibilidad ang higugmao ng iyang asawa o mahalon ang iyang kapika sa kinabuhi sama sa pagmahal niya sa iyang kaugalingon, wala gyud gubot ang pamilya. Mugawas gayod nga satisfied ang matag usa tungod kay gimahal ninyo ang matag usa sama sa pagmahal ninyo sa inyong kaugalingon. Daghan ang atong nadunggan nga mga reklamo sa mga asawa. Nga, bisyap, agbito nimo, sa kapanguyab pag yun akong bana sa ako aba, murag yung kong prinsesa para sa iyaha. Ya grabe ka caring, mangutanaw kanunay, nakakaon na ba ko, kumusta daw ko, pero sa dihang nagminyo na kami, agay noy, mura na magkatulong ang iyang tratar sa ako. Mga bana nga nagapaminaw ka na ako karon, ayaw ka mo pagduda na dunay mga asawa nga miduol ka nako. Kana nga mga butang, kana nga mga reklamo na dunggan na nako na sulod sa mga dugay katuigan sa akong pagpamastor. Busa dili ka na isyo kundili kamatuuran ka na nga gakahitabo sa asamang parte sa kalibutan. Unsa man nga klase sa kaliwatan, mao gyud ni ang kasagara nga panghitabo kung dili masabtan sa bana nga ang atong trabaho mahalon nato ang atong asawa sama sa atong pagmahal sa atong kaugalingon. Kaya nga kung makakakita tayo na mga mag-asawa na very sweet sa bawat isa, di ba? Pabulong nating sasabihin sa ating sarili at isipan, sana all. Yahoo! Gikinahanglan gayod na ang paghinigugmaay o pagminahalay sa matag magtiayon, magpabilin hangtod sa katapusan na pinitik sa inyong kasing-kasing. Ang ikaduha nga punto na angay mahibal-an gyud sa bana ug apil na diri ang asawa. Mao ang atong communication or komunikasyon tali sa mag-asawa o between husband and wife. Sa dihang ang bana nagapanguyab pa sa asawa, halag yun walay katulugay, sigig bilar, kay nagsigig text or tawag sa telefon, hangtod naabtan og buntag. Kay grabe gyud ang communication, dili gyud maputol. Ngano man, sa diyang pag-abot nga nangaminyo na, gamayng bikil magsining hagay naman. Moingon ang bana, usaw magun akong asawa pastor nga yaw-yawan, baon. Sige lang kasuko, sige panirmon. Moingon po lang asawa nga to sa bana, kay ikaw mo lang hinungdan, nga mag-init ang akong ulo. Kay nga man, gahit mo ka kay ulo. Ngunang sige ko kasuko, nagsigo konsumisyon sa imuha. Da! Ay kong labda. O dili ba mao kini ang drama sa daghang magtiayon? Dili ba mao kini ang kasagarang atong madunggan nga reklamo sa bana ug asawa? Naw atong tan-awon kung sa gisulti sa Biblia, Proverbs 15 verse 1. Pamati kamo pag-ayo, ang malumanay nga tubag makapahupay sa kasuko, apan ang singhag makapaalsa sa dugo. Yuhu! Una sayod na kita karon, unsay hinungdan nganong magsininghagay, magsininggitay ang bana ug asawa, kay ang tanan kung mutubag, pabalang, or pasingka, pasinghag. Mauna, mualsag yun ang dugo. Hangtod nga, ang resulta, away. O, sa English ra ba ang away? Away. Meaning, magpalayo, mamutos, mulayas.
Maunang mga bana, when it comes sa communication, kita gyud ang dapat magkontrol para walay away. Kabaluta nga mo pakalma sa sitwasyon. Muna atong trabaho. Kay nga naman, kung kabaluta magmahal sa atong kapikas, kinsa man kuno'y kapikas nga dili malukmay kung mahalon na sa bana. Walang dunag yung maayong komunikasyon kung naghinigugmaay, nagminahalay ang magtiayon. Atong paminawon ang gisulti sa Proverbs 25:11. Ang pagsulti sa hustong mga pulong sa tukmang panahon nahisama kaanindot sa bulawan nga mga mansanas diha sa sudlanan nga pilak. Wow! Right words in a proper time. Mura kini og bulawan nga mansanas kung madunggan o paminawon sa asawa o bana o si kinsa man nga mga tawo nga makadungog sa maayo nato nga komunikasyon. Munang bana ug asawa i-develop gayud ang maayo nga komunikasyon sa atong panimalay. Sugdi kini bana, ikaw maugayoy magsugod ni ining tanan. Ngano kaha no? Sa dihang uyab pa, unya medyo dunay misunderstanding, grabig yung pamuyok sa aktor, grabing pamuyok kung mahimo bisag atubangan sa daghang mga tao sa parke, sa plaza o sa mall, muluhod kung mahimo para lang gyud pasayloon. Wow, grabe. Pero karon sa diyang nanggiminyo na, pagahiay oy. Bahala ka diha, manigas ka diha. Tagyo ka tagdon, yaw-yaw kag imuha diha. Ayaw ka mugkalain kanako. Kayang atong katuyuan nganong gihisgutan nato kining tanan. Tungod kay pangandoy ko o pag-ampo nako nga mabalik ang maayo nga komunikasyon between husband and wife. Kaysa tinuod nga paghigugmaay, anaa gayud ang maayo nga communication. Ang ikatulo nga punto niining adlaw nga atong hisgutan, kining isyu mahitungod sa trust o ang pagsalig, trust and confidence sa mag-asawa. Na kailangan gyud na kini unta maestablisar diha sa kaminyoon. Ang Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Mao kini ang resulta kung ang atong pagsalig anaa gyud sentro sa Ginoo. Kay tultulan kita niya sa husto ug maayo nga dalan. Now klaro kaayo nga kung ang mga bana anaa ang ilang pagsalig diha sa Dios. Now dili gyud ni muliko sa wala og sa tuo. Kung akong punto diri nga walay panahon ang binuang, walay panahon ang mga kinurimaw kung matud pas katigulangan nga mga binuang sa mga bana. Usahay moabot man lagi kining panghuna-huna sa karaang damang. O kung sa mga bugoy-bugoy pang inistoryahan na ang mga bana pag mugawas na sa panimalay, ilan ang gibilin ang ilang pagkaminyo, kay ilan na pong gisulob ang ilang pagkaulitao. Maulagi ba? Timan-an nato na ang tanang binuang, ang tanang dili maayo nga binuhatan,
Mubalik ra gyud kini kanato. Kay ang Galacia 6 bersikulo 7 kung unsay atong gitanom o gipugas ato raning anihon. Usa di nato tugutan mga bana nga anihon sa atong mga anak o sa atong mga apo ang bunga sa atong tinunto. Mao nang kailangan gayud nga kita mosalig sa Dios aron kini nga pagsalig atong maipasa ngadto sa atong pamilya. Na unsa may problema kung kining trust and confidence issue mao'y mahimong problema sa relasyon sa banag asawa. Ang resulta gyud ini nga dako kaayo nga nahimong problema o nahimong bikil sa relasyon sa magtiayon kining jealousy. Silos. Walang ganun, Mars. Mao nang mga bana, ayo kamong katingala nga nung nagsigig kulis maot ang nawong sa asawa, nagsigig pangaway, nagsigig duda, tungod kay aduna nay jealousy. Vice versa kini. Mahimo gihapon kini ngadto sa bana. Nga ang bana nagsigig silos, ang bana nagsigig kasuko, ang bana nagsigig pangimbestigar hangtod nga ang mga cellphone ug ang mga tablet gipanglabay hangtod nga guba. Sa unang panahon ang ginalabay baso, plato, kaldero. Pero karon mga cellphone o mga tablets na. Kay mo naman ning uso. Atol pa sa mong silingan, kagara, sosyal naman kayo ang ipanglabay. Woo! Now, seryosohon nato kini, mga bana ug asawa, nga dili tiaw kung dunay mistrust. Buti pasabot, mawala ang pagsalig sa matag usa nga naa sa pamilya. Munang bana, ato kining responsibilidad nga atong ipasiguro o ato ugyong ipabati sa atong mga kapikas nga kita masaligan nga haligi sa pamilya. Ang ikaupat nga mga punto o isyu nga atong angay hisgutan nga gakahitabo gyud. Very common sa mga pamilya nga nahimong sanhi gani kini o hinungdan sa daghang panagbulag kining money management. Subliun ko, money management, ang pagdala sa kwarta. Sounds familiar. Daghan na mga panahon siguro na si bana ug si asawa, si mister ug si misis nang giaway, nang gibugno, dili tungod kay nawad ag pagmahal sa matag usa, dili tungod kay walay pagsalig sa matag usa, kundili nawaldas ang kwarta sa walay pulos nga mga butang. Atong basahon ang Luke chapter 12 verse 15. Unya misulti si Jesus sa mga tawo, pagbantay kamo sa tanang matang sa pagkahakog, kay ang tinuod nga pagkinabuhi dili diha sa kadaghan sa kabtangan. Wow! So si Kristo mismo naghatag og warning nga dili gyud basihan ang pagkadato, ang pagkadaghan sa atong mga kabtangan na miabot sa dihang nagminyo na. Ang issue gyud diri karon kung giunsa nato pag-manage ang mga panalangin nga ania gihatag sa Dios kanato nga aron dili kini mahimong babag o mahimo hinuong resulta sa dili maayo nga relasyon tali sa bana ug asawa. Daghang mga tawo nga gawas nga naglisod o gawas nga medyo ipit ang income didto pod hinuon gawaldas sa ilang mga kwarta na wala mahatag o wala magamit sa sakto nga paggamit. Ang mga anak hintawon nagkagutom-gutom, pero ang mga kumpari, ang mga amigo na busdik ang mga tiyan tungod sa pagkabisyoso ni mister. Sa klaruhon nato ni i-manage gayon ang kwarta. Dili isyu ang kadaghan ug ang kagamay niini, ang isyu dire ato bang giplastar ang atong mga income. Sa laing bahin atong tan-awon kining gitambag ni King Solomon mahitungod aning kwarta.
Akong gigamit ang English version kay mas masabtan nato kini. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Wisdom is a shelter as money is a shelter. But the advantage of knowledge is this: wisdom preserves those who have it. Now, paminaw pag-ayo, kay matud pa ni King Solomon, ang kaalam, usa kini ka kapasilungan sama sa kwarta nga makapasilong usab ang mga tao niini sa panahon nga doon na kita'y panginahanglan. Pero, ang advantage, ang lamang kung doon na kita'y kahibalo o kaalam, kay ma-preserve nato, buti pa sabot, ma-manage nato pag-ayo ang kwarta nga niya ka nato. Munang akong higala, mga bana, mga tatay, mga daddy, or dada, unsa may tawag sa inyo karon sa inyong pamilya, nga kinahanglan kabalog yun ta mag-manage sa kwarta. Pero bisyap, inani manggod, gisalig manggod nako na sa akong asawa gyud ang kwarta, kay nasabtan man gyud lagi nako, ang mga income gyud, ang motigom gyud niya, magtipig ana ang asawa. Pero naunsa man ni, nga gastador man gyud ang akong asawa, sa panahon nga pangutan-on na nako kung asa ng kwarta, mayon naman siya diha nga wa nagyud bisag piso. Now, mao kini ang daghang problema sa mga magtiayon. Kay gasalig kita nga ang atong mga kwarta nagatubod. Nya kini ra bang problema sa kwarta, mugawas na ni panahon kong doon na nay sakit ang anak, doon na nay mga utang nga angay bayran, ang mga rental sa mga boarding houses, ang mga pamalingki sa pagkaon, diha na manggawas ang problema nga di ay ang kwarta na waldas na sa asawa o wala na gipaabot sa bana ngadto sa asawa kay didto daan sa tindahan o didto sa bidyokihan na hurot na sa inom uban sa mga kumpari. Woo! Pero paminaw kamo, bana og asawa, dili na ni panahon nga magsisihan. Dili na ni panahon nga balikan pa nato ang atong mga kasaypanan o mga nahimong bikil sa nanglabay mga katuigan sa kinabuhi. Kuhaan nato, matud pa sa part 1 sa akong mensahe sa Father's Day Celebration 2020. Kuhaan nato leksyon ang tanan nga mga failures, mga mistakes, o mga kakulangon nato in the past. Ayaw nato baliki. Magsugod kamo sa bag-o nga pagsugod, ang mga nakita nato nga mali nga atong nahimo mga bana, ang mga nakita nato nga mga mali o bikil mga asawa, naw ato na ning kalimtan, magsugod kita sa maayong pundasyon karon nga nangalagad na kita sa Dios. Naw tanawan ninyo ang pulong sa Ginoo sa Panultihon 13:11 or Proverbs 13 verse 11. Ang bahandi nga nakuha sa dautang paagi dali rang mahanaw, apan ang bahandi nga gihaguan mosamot kadaghan. Klaro kaayo ang punto ni King Solomon niini nga bersikulo. Kabuti pasabot i-manage. Dili pagamyon kung dili padaghanon pagyud ang atong mga nahuptan nga mga panalangin. Kabalutang magruling, amo kini part kini sa management sa kwarta. Dili angayan nga mamalit og bisag unsa na lamang yung pagkahuman di magamit. Kinahanglan gayod nga tun-an nato unsaon paggamit ang kwarta para sa tama nga pagwalda sa paggasto niini. Timan ikini, ang kwarta dali rang gastuhon apan lisud kaayo pasudlon sa atong kinabuhi. Manage your money. Ulitin ko po, manage your money properly. Kuhaan nato og leksyon kining gisulti ni King Solomon sa Proverbs 22:7. Ang kabus gamhan sa adunahan ug ang utangan ulipon sa iyang giutangan. Now, dili man siguro ta gusto gyud ngayon ani ang mahitabo sa atong kinabuhi.
Pero kung dili ta kabalo mag-manage sa atong kwarta, magpabilin kita nga magpaulipon lamang ni adtong kayahan. Sa Tagalog pa sinabi ito, buhay na puno sa paghihikahos sa salapi. Huwag natin pahintulutan na ganito ang magiging buhay ng ating pamilya. Tatay, daddy, panawagan ko po ito sa lahat. Manage your money wisely. Ani ang usa ka sekreto nga nabulahan gyud ang tanan nga misunod niini nga pamaagi sa Biblia. Panultihon 3:9 hangtod sa 10. Proverbs chapter 3, 9-10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa unang bahin sa tanan mong abot. Kung himuon mo kini, manghinubra ang mga abot diha sa imong mga budiga ug ang duga sa ubas sa imong pug-anan. Unsa may buti pasabot ni ini? Pasidunggan nato ang Dios sa tanang abot sa atong mga kahago. Kung himuon nato kini nga ma-manage pag-ayo gayud o mapasidunggan ang Dios sa tanan natong mga income, sultihan ko ikaw, dili ka mahutdan, manghinubra, take note of this, manghinubra ang imong budiga. Woo! Hallelujah! Manghinubra ang imong budiga. Walay gusto nga magkinabuhi nga pobre. Tanang paningkamot sa papa para gyud moasinso unta ang pamilya. Pero kung dili nato i-manage ang tanang panalangin, kung dili nato pasidunggan ang Dios niini nga mo'y gigikanan sa atong mga kusog aron kita mabuhi, mayon ako higala, mayon ako papa, mayon ako kanimo daddy, tatay, o unsa man ang tawag kanimo karon ng atong mga paghago padulong lamang sa kapakyasan. Ang katapusang puntor isyu nga akong dalahon nining Father's Day Celebration 2020 alang sa mga papa, ikalima nga angay natong himuon para sa atong pamilya, mangalagad kita sa Diyos. Ang tanong, ano ba talaga sa paningin ng Diyos si tatay, si daddy, si papa? Balikan natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 2 verse 15. Gipapuyo sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tawo nga iyang gibuhat aron pag-ugmad o pag-atiman niini. Aron pag-ugmad o pag-atiman niini. Amahan, tatay ug nanay, dunay katuyuan ang Dios ngano kita iyang gipakatawo, ngano kita iyang gibuhat, tungod kay gusto niya. Paminawa ako ninyo pag-ayo, gusto sa Dios nga atong alagaron og sundon ang iyang katuyuan. Dili ang katuyuan sa kalibutan, dili ang atong tuyo og plano mo'y atong sundon. Samot na nga dili ang plano sa yawa nga kita mahimong makasasala o mahimong muhimog dautan, kundili atong alagaron ang katuyuan sa Dios nganong iyang gibuhat ang tawo. Dad-a papa, daddy, tatay, ang imong pamilya sa pag-alagad sa Dios. Ikaw ang manguna. Papa, kita ang haligi sa pamilya, diri gayud unta kanato magsugod ang pagka-Dios nun, kanato magsugod ang kahadlok sa Dios, o kini maipasa na lamang nato sa atong asawa o ngadto sa atong mga anak. Walay makatagamtam sa kinabuhi nga malipayon, haruhay, hapsay, ug hayahay nga kinabuhi kung dili nato tagaan og panahon ang pulong sa Dios. Mateo 4 versikulo 4, dili mabuhi ang tawo pinaagi sa tinapay lamang, kundili pinaagi usab sa mga pulong sa Dios nga nagagula sa iyang ngabil. Ang punto diri nga bisan pagdato kamo
bisan pagsapian kamo, bisan pag-anhaan na kaninyo ang daghang butang, apan dili kamo magmalipayon kung walay pulong sa Dios ni anak nga panimalay, kung walay pulong sa Dios sa inyong pamilya. Timan ikini ninyo, mag-unsa man ang bahandi kung layo kita sa Ginoo. Nagaampo ako nining orasa. Kadili lamang nadunggan kini sa mga papa, mga tatay, mga daddy, mga dada. Lakip na sa mga asawa kining akong gitudlo karon. Kung dili magpabilin unta kini sa atong kasing-kasing ug mahimo kini nga talagsaon nga mga treasures pwede natong ikabilin sa atong kaliwatan. Gusto kong balikan ang atong mga punto ug mga isyu nga gihisgutan kaganina aron dili nato kini malimtan. Una, love your wife as yourself. Higugma ang imong asawa susama sa imong kaugalingon. Ikaduha, ang communication o ang komunikasyon sa magtiayon kinahanglang maestablisar. Ikatulo, ang trust and confidence nga isyu. Kung mahimo, wala na gyud untay selusay sa magtiayon. Kay naa na ang pagsalig sa inyong kaminyoon. Ang ikaupat, kining money management. Ang pag-manage sa kinitaan. Ang pagpatubo, pagpadako ni ini o ang paggamit ni ini didto sa panginahanglan lamang gayon. O ang katapusan nga punto, number 5, serve God. Alagaro nato ang Ginoo. Mga bana ug mga papa, mga daddy, mga dada, mayon ako kaninyo nining kabuntagon. Happy Father's Day sa tanan nga mga papa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Magandang araw sa lahat. Bagong papawid na lang salita ng Diyos.